us 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon tang magampo sa Ginoo nining santos nga misa alang sa pagkasulbad nining pandemic nga COVID-19. Ato sang padayon nga pasalamatan ng Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Hatagan usab unta sila sa Ginoo sa tanan grasya nga ilang gipangayo karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios nga naghatag kanamo sa kinabuhi nga langitnon pinaagi sa bag-ong pagkatao sa bunyag. Itugot na ngamuyo kami nga imong gihimo nga takos nga dili mamatay diha sa paghimo namo nga matarong moabot sumala sa imong kabubuton nganha sa kahingpitan sa himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtutuo nga nagpuyo didto nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan nga magtutuo usab Hudiyo, apan ang iyang amahan Griego. Gidaig si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem. Ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan nalig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milatas sila sa Phrygia ug sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala mutugot kanila sa pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadtuon ta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa, milatas sila sa Misia ug mipataghulog ngadto sa Troas. Niadtong gabi-una, pinaagi sa panan-awon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon.
Dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayud sa pananaw ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Ang tibok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iya hagayud kita. Ang iyang lungsod, ang panon ngayang gibantayan. Ang tibok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Ang tibok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan, buhaton nila kaninyo tungod kanako,
sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang finishing part sa John chapter 15, diin gatudlo ang Ginoo nga maghigugmaay kita sama sa iyang paghigugma nato. Ang iyang katapusan nga gisulti niingon siya, lutoson mo sa kalibutan. Murag kuan kayo no, kana ganing ironic kay ba nga ang iyang giingon paghigugmaay kamo nya lutoso na hinoon. Kamo ganahan mong mulutos sa mga tao nga nahigugma ninyo? Tubag. Dili. Sure. Kana bang taong nahigugma gid nimo ba ganahan kang mudaog-daog? Maayo. Kanang imong anak nahigugma na nimo wa na nimo kusiya. Wa na nimo hapaka. Oh, mao na atong kabuang. Kanang bata magdagandagan gani nang bata magsagit-syagit gani nang malipayon, pasabot relax siya nimo. Kay nahigugma siya nimo, kusion naman hinoon aron mo hilom, aron mo honong og dagandagan. Unsa may gusto nimo kanang imong anak magtan-aw nimo mura kag strangers, nga inig-abot nimo mag-ana ang naong, mag-ana. Mo nay gusto nimo isip inahan? Da. Yang ano mo lagi, sige mo lagi magbuhat ana. Kanang sakristan nahigugma na sa pari. Depende o mulakaw di wa mahigugma. Nya, kinsa may paboritong kasabas pare? Sa Kristan. Una yawan on ginin pariya. Kanang kanang parishioners nga mudunit og dinhi mudunit nahigugma na wa. Nya pinanggas pare. Of course. Basta kog donation pinangga gid na. Pero kanang way gidunit. Kusmod kay gnaong ang pari ana magtanaw. Dili sa doy. Pero ang pangutana lagi, nganong giingon man ni Kristo nga lutuson mo sa kalibutan. Naunta ang iyang sugo higugmaon man ang tanan, apil na gani ang kaaway. Nganong gisulti niya usa ra gi rason tungod kay ang kalibutan dili mao'y atong lugar. Mao nang di gid tadawaton sa kalibutan kay ang kalibutan dili ni atong lugar. Ayaw gyud pangangkon dinhi nga imo ni. Kanang imong balay part ba na sa kalibutan? Giangkon animo wa. O giangkon animo iya na kas kalibutan. Mao na kanang imong yuta ni anas kalibutan wa. Hoy tubag oy. Wa na nimo angkon na. Giangkon gay na nimo na iya nakas kalibutan. Kanang imong bana, kanang imong anak, imong asawa ni anas kalibutan. Imo ganin nang giangkon awa na nasuyop nakas kalibutan. Kanang imong kwarta, imong sakyanan, imong mga alahas, iya nas kalibutan? Iya dili. Iya kay may bilin man na dinhi. Nyag ni angkon ka na, agi angkon na kas kalibutan. Ala, suwayo, ayaw angkon na, masuko nimo ang kalibutan. Okay, wa naman nimo siya angkon na, di masuko. Mao na diha. Bulahan ang gilutos matud pa ni Kristo tungod sa ilang pagsunod kanako. Mo nang niingon siya diri, wa gyoy tinun-an nga labaw sa iyang sa to? Walay sulugoon, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako nga inyong agalon, lutoson sad mo. Nganong gilutos si Kristo? Kay si Kristo dili taga dinhis kalibutan. Kana bitang iro nga masaag sa inyong balay nya na daghan kag iro, nya nay iro nga dili taga inyo. Unsay buhaton sa iro nga nas inyong balay?
Pala paghuton damagan gid na. Mao na siya. Kaya nga naman mulahi. Unya kaning musunod sa Ginoo, kanang tagalangit kay batasan, mulahi ba ya nato? Mulahi oy. Labi na gyud magsigig sulti nga kanang tanan ninyong mga kabtangan ibaligya na nya ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, biyai ang tanan, magsigig sulti ana mi ka hapakon tanon ng baba nunay mo. Sayon na lang kada. Nya mao man ay mga wordings ni Kristo. Dumti ang inyong amahan o ginahan tungod kanako, biyai ang inyong mga anak, ang inyong mga balay, inyong mga uma, ang inyong kaugalingon tungod kanako. Kinsa bagoy di maglagot ana? Di ba? Ingnon tamoron, ihog na tanan ninyong kolekta diha sa ang tanan ninyong kwarta ihog das kolekta. Ay gyud binli bisan gamay, binlan gani mo gamay, impierno ka. Sugot mo dili. Moingon juga nayabag na tingin Padre Siano eh. Unya kun ako ginang i-insister, patyon ko ninyo. Di ba? Din amo manimba. Moingon na mo din di oy, hingwarta kay nang paria. Di ta manimba, magsigig tudlo nato nga ihog tanan, pero unsa may tudlo ni Kristo be? Unsa may gitudlo ni Kristo? Binlan o ang tanan gyud ihog? Tanan. Ang tanan. Nya mosunod mo na dili. Mo na. Sige na magtotok nako. Pader pagtarong diha unsa man ni tinarong pa ni tinarong gid na. Tanawa si San Roque, naa di siya gibilin para siyang kaugalingon. Sige magitag debusyong San Roque, naa siya gibilin, naa siya giangkon bisan gamay. Sige tubag. Naramday na. St. Francis of Assisi, naa siya gibilin, naa siya gigunitan nga iya gyud. Mother Teresa of Calcutta, naa siya giangkon nga ako gyud ni. Wa. San Vicente Ferrer, naa giangkon nga ako gyud ni. Ako gining kuptan. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, naa sila giangkon nga gigunitan gid nila, di gid nila buhian. Hasta gani mga anak o asawa ni San Vicente ani San Lorenzo Ruiz, wa man gani niya angkuna. Hasta gani iyang kinabuhi, wa man gani niya angkuna. Da. Na. Tutok mo na ako. Yung kay ka pa din, nasa kay giangkon. Na. Nako ding stipend, ngiga no. Di ko niya tagaan, pati yung tanoon mo. Kapoy dupa-dupa dire inyo kong tangkyuhon. Og mao na ginay akong language, awa na magkusbod na akong naong inigmisa. Mao na di sana nako ang konon ang stipend. Og ihatag dawaton, pero di nako ang konon. Arog dili ihatag, amura ra sagwa. Unsa may akong ang konon? Nagigasahan ko sa Ginoo, nagihimo ko niyang iyang ministro sa pagsangyaw sa iyang pulong. Kana ra gi akong angkonon, siguroon ko ginag-angkon. Kay di na nako siguro og angkon, ang ako na niyang pulong akong isulti ninyo. Di ba? Mao na si San Pablo, kaning iyang kuyog diri sa unang pagbasa, sila si Timoteo. Wa na sila maghuna-huna og asa sila padong. Gasigi na lagpaminaw sa Espiritu Santo, asa sila birahon. Mo nang daghang ing lugar diri gihisgutan sa unang pagbasa, pag-ingon Espiritu Santo adto adidto, adto sad sila pag-ingon Macedonia, adto sa Macedonia, gaplano unta sila nga moadto aning lugara, pero matud pas unang pagbasa, apan gilamdagan sila sa Espiritu Santo ni Hesus nga dili padtoon, wa na sad sila ni adto, pasabot di na sila gabuot gani sa ilang desisyon. Kanindot ana, kanabang di na ikay magbuot unsa imong desisyon para sa imong bana. Og mauli na siya, okay, og di mauli, ayaw paghimog desisyon para niya. Gawas lang sa pag-ingon, higugmaon ti ka maging sino ka man. Kana mo na desisyon nga buhaton nimo. Di kay magsikag himog desisyon nga ulig sayo, din ay ka ulig sayo, mangabit gani ka, magsugal ka, mag-inom gani ka, buwag tang buanga ka. Ayaw. Bati kay nang desisyon na anong imong na ipamugos. Nakalibutanon man. Na lang yun. Ang desisyon sa Ginoo nagihatag diri nako for better or for worse,
in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Ako ning pakamatyan. Love you very much. Ano rin ka? Hasta lipaya na imong bana lagi. Sige ko na nga itong sugal, inom, wagi problema. Oh. Ngayon sama na? Diyos no na o kalibutanon? Inyo nang buhaton, dili. Hoy, tubag. Sige, di mong tubag nako. Honghongin nila na imong tupad, gay lingian na imong tupad, ing na, musugot ka ng gisulti father. Sige, ing na, sige na. Lingi ba, musugot ka ng gisulti father. Oy, mga watay klaro. Mao na, ang Ginoo karong panahon na, sa atong kalibutan karon ba, ang Ginoo, dili na nato agalon. Unsa naman, sulugoon. Gasigi na tagpanugo sa Ginoo, apil na ning pagsig panugo, kuhaan ning COVID nya mingon sa dang Ginoo, kuhaa sa dang imong garbo, kinahanglang mahimo ka kong sulugoon, ako naman oy inyong suguon, sige. Nalay magidaghang ni donate nato dinhi. Congratulations sa nang donate. Pila na ning nang donate nato sa atong Hope and Opportunity. As of yesterday, ning abot na gunig 3,288 nang daghana na 1,712 na lang ang wapamahalin. Daghan kay nang donate. Pero ni ay pipilang nang donate nga mura sa kog mabalaka ba, Father, mo donate ko, iampo in taon, Father. Ano ba kanang inana bitaw nga mawa ning problemaha, masulbad ning problemaha, nga moabot ning akong pangandoy, nindot man na siya. Pero naagi mo donate nga lipay kay kustanan. Inig donate, Father, usa ka buwan gini na kong tigom sa akong sweldo. Nya ayaw lang yung isulti, Father, ha? Ay panabi, lipay kay kung nakadonate ko, Father. Labaw na gitong muingon ako nga, Father, pag-donate nako ang akong anak nabangga og namatay. Wapagan ikaabot og buwan kapin ang ako nasang bana giatake namatay. Karon, Father, ako nasad mo'y na-diagnose og stage 2 nga cancer. Mudonate gyapon ko, Father. May na lang ni nga mobiya ako aning kalibutan na nakadonate gyud ko simbahan. Ay man ana inyong pilion nga klase sa batasan sa nagdonate. Tubag. Ganahan mo aning katapusan o kadtong naguna? Bahala mo diha. Pero ako mas ganahan ko aning katapusan. Ngano man, siguro gyud ko nga ang iyang kasing-kasing porting sa oras Ginoo. Ngano man, wa siyang maghuna-huna sa iyang kaayuhan kung dili ang iyang pagpaambit sa iyang mga gasa. Gifted to give. Diba? Mao na siya? We are gifted to give. Kana bang ang atong kalipay is to give than to receive. Mao na kalipay ang tang nindot. Kamo mga bana, siging hatag og nindot sa inyong asawa. Bahala nagdikan niya suklian og nindot. Kamong mga ginikanan, siging hatag og nindot sa inyong mga kaning anak. Bahala mga buangon kay na sila. Ako sad, sige sa kog hatag ninyo og unsa may hatag nako ninyo? Wali. Bahala nagmuhog mus kolektag sa dili, basta ako wali gyud ko. Ana ba? No. Sige sugdan na nato. Adto sa inyo mga silingan, tagay sila nindot. Ug bati ilang agianan, ninduta. Ug bati sila balay, paninduta. Bahala na ang imong balay nga buslot na. Bahala na ang imong yuta gikaon na sa ilang right of way. Nga wa na kay hapit imong yuta, kay nahurot na sa ilang right of way. Sige lang. Nya kung lapukon pa gyud, ikay pasiminto ug wa kay kwarta, ibaligya, iprinda ng imong mga alahas aron imong pasiminto atong ilang agianan. At istingin aninyo, di ba, portin yung pobriha ibalik dire.
Pero malipayon kay inyong kasing-kasing. Ingon na gyud ka, liwat na gyud ko sa akong agalon. Lord, ikaw nagi akong agalon. Kay wa naman ko'y kwarta, wa na ko'y yuta, busluto na kong balay. Ikaw nagi akong agalon. Pero samtang nindot kay kag balay, nindot kay kag sakyanan, dako kay kag yuta, daghan kay kag kwarta, ang Ginoo kasagaran gyud. If not all the time, mahimo gyud nimong sulugoon, usahay pagani, mahimo nimong kaaway. Nindog na ta mga sulugoos Ginoo. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa tong langitnong Amahan nga mipili kanato aron iyang mahimong mga anak. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga sa kanunay magpabilin sila sa pagkamatinumanon sa ilang mga saad sa bunyag. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga kanasuran, nga ang tanan ilikay sa Dios sa kagubot, ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, mga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga mipanaw na niining kalibutana, nga maangkon na nila ang kalinaw nga way katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Makagagahom nga Dios, among Amahan, patalinghogi ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ginoo, ining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaog santusan. Kining panog, kining dino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung Amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga manuluyon ang mga halad sa imong banay,
aron ubos sa imong panalipod dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad kundi paaboton kami nimo nganha sa pagkaagasa nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana sab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gad ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero Sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. I walk with you wherever you will go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Magampo kitang o Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma kami nga imong mga tinubos aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nagaalima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kahiusa or unity with God. Ang ato lang buhaton, di lang kita mangangkon dinhi sa kalibutan. Ato yung angkonon nga dili tataga dinhi. So, mao to no ang atong update sa atong Hope and Opportunity ning abot na ang nahalin og 3,288, 1,712 na lang ang nahibilin. Naot unta nga mahurot-hurot na gid ni karong buwana. Ato ning paspasan kay aron sunod buwan lain na sa kapalit na mo ani wala pa ro. Ana nindot kay na makahatag na ninyo hope and opportunity para bitaw na sa ato mga project. So karon tingaling mga sunod semana sig ato nang sugdan og process ang mga yuta nga atong palitonon. Loyo unsa na kani okay na ba kani o kanang diaskilid aron makahimo na ta og structure kay nagkinahanglan kay ang atong kumbento og extension nanginahanglan pud ta og social hall nga tarong-tarong aron magamit nato sa ato mga meetings og mga formations. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan.